pagkuha sa espiso sa gata. Anaon na to. Din ko imong kumusan haron makuha ang espiso na gata. Din pagkahuman ani nagpaabot man ni akong gulay diri, kaning gulay namo diri na sari-sari na gibutangan og tuyo og isda. Kauman sa paggataan ni sa espiso ana kupusan nato haron yummy. Wow, kupusan. Butang na to ang kinupusan. Na. Wow. Sarap. Maning trabaho na sa Bisaya pa, di mano. Kumuton. Haron makuha ang espiso na gata. Tama naman eh. Kaisahon lang na. Kaisahon. Manin yan ko karon sa probinsya kay nagbanat og kaon og mga gulay kay didto ang isa ka piraso na talong tagjis. Ang isa ka piraso na okra tagdos. Dire daghan kayo dire sa probinsya namo. Dire. Oh, grabe. Wow. Napiting ko na. Mao ni espiso na gata. Gulay. Wow. Pagkahuman ani, lutoon na. I-open na nato ang atong gasol. Kauman pag-open, yan na. With kuan pa jud with oyster sauce. oh, with Oyster sauce. sauce. Oh, wow. Pangpalasa. Pangpalasa, bido. Sige, on na nako. On. Wow. Ang sarap sa siga. Samot. O, butangan na to. Oyster. Oyster sauce. Samot. Ayaw mog kawala sa oyster. Thick oyster sauce. Oyster Wow. sauce. Tagagulay yun ninyo. Butangi ani para sarap. Yummy. Wow. Karon pagkahumanan na. Pagkahuman na, butangan na to salt or asin. Sabi sa ba na asin. Salt, asin. Na tapos bitchan. Wow. Wow, kalami. Ano nang tong kuan kanang oyster sauce sabay-sabay naman eh. Dayon abrihan na tong Oyster sauce with oyster sauce para lambot. sarap. Wow. Mani